Hello mga kabisdak, may buntag sa inyo no. So i-share na ko sa inyo sa pagmatag na ko sa buntag kung unsa akong ginahimo no. Pagmata na ko sa buntag mga kabisdak kay mga pig ko na maong ginay una-una na tong obrahon. Tapos mga kabisdak, matapon ako sa mga buntag mga kabisdak. Ang ginahimo gina ko maglungag ko ana, ako tiglutog sudan. Usay manglaba po ko mga kabisdak. Ako po'y tiglaba diri sa mua. tapos mga kabisdak manilig ko diri sa mua gyud. Manilig ko diri sa palibot, tapos anang magpasok ko diri sa sulod. Mao ginagina usay manglaba po ko mga kabisdak. Mao po na akong ginaobra jud. Manglaba sa mga ako may tiglaba ko diri sa mga kabisdak. Tiglaba. So mao na ako bisdak ako tiglaba, tapos tabang ko sa mama mo labas. Mangahoy pug ko. May kahoy gud gas, wa may gasol diri kahoy mo ginagamit na mo diri. Tapos ang ginahimo pa jud ako mga bisdak kay bantay tindahan. Tapos na manilig diri sa palibot. Mao na Ay. sakto na hindi ko kwanta. Check wa. Ako nag-video ni mo. Ayun, tanong ka. Hello mga kabisdak, may buntag sa inyong tanan no. So i-share na ko sa inyo kung unsay ginahimo na ko taga buntag pagmatan ko sa buntag. Una akong ginahimo pagmatan ko sa buntag kay kanang maglungag ko ana, ako tiglungag magbuntag. Tapos kanang ako pitigwada, ako pitigwada, tapos ginapukaw ko gwada ni. Ginapukaw na nako. Para mamatag eskwela. Ako po'y tiglutog taga buntag. Ay, gatawain tayo. Tapos, mao na, ako'y tigwada sa buntag, tapos ako po'y masa sa baboy. Usay kay, dulong po na ako pumanghod, gikan sa eskwelahan. Mas pinasiilin, idulong ako na taga buntag sa eskwelahan. Tapos, mata ko na nang bayan akong tindahan. Ako po'y tiglaba sa mga lago ng motor eh. Ako nang laba kay ako mga bagod eskwela mo ko. Tapos manilig po ko dire sa ay. Nilig po ko sa hay. Tapos malimpyo po ko, malampaso po ko diri sulod sa balay. Na kataway tayo. Kataway tayo. Ubit yung katawa. Tarong nga, tarong. Naman ito, malampasa ko dito sa balay kaya mga pagod, tamaran kayo, magsigir ang higda. Sigir ang higda. Na, manghugas pagos pinggan. Manghugas pagos pinggan. Aros ako rin kaya ako rin mabilin sa balay, masaw sa baboy. Usay, mga ahoy po ko. Kaya may kahoy rin, mga ahoy ko. Maabot po ko panghoy dito sa punong kabungahan. Tapos Ini pa ba?